Malampusong gisaulog sa ato mga kaigsuunang Muslim ang Eid al-Adha kun ang Feast of Sacrifice sa nagkadiyang lugar sa Davao City. At ibalik si Kent Abrigana. Ubay-ubay kang mga kaigsunan natong Muslim ang nagtigom sa gawas sa Millennial Park sa Roxas, Davao City alang sa congregational prayer atul sa Eid al-Adha kun ang Feast of Sacrifice niadtong Sabado sa Jamjon Masjid. Kapin 2,000 ka mga individual ang dungan niya nagampo sa suludo gawas sa moske. Human sa sambayang, nag-ihaw sila og kanding ug baka ngay panghatag sa mga nanginahanglan. Kanang maayo nga panglawas, maayo akong pamilya, maayo mi dire. Then pagamay-gamay nangawala ng mabalik na sa normal lang kalibutan. Dini sa Mini Forest, Barangay 23C sa Davao City, nagtinabangay og ihaw sa baka ang Muslim community. Aron ni pangapod-usab sa mga nanginahanglan. Ilabi na sa mga nasunugan sa lugar ni atong bulan sa Hunyo. Kining si Genesis, bisan na lakip sa nasunugan, nagpabiling manghihatagon og mapasalamaton kang ala. Salamat mi kay wala mi napay og sunog, nakagawas ang mga pamilya tanan. Nya wag gidala sa akong mga kuan, butang kay nawa man sa tubangan sa balay. Gikalipay sab sa Muslim community sa Dakbayan ang mga face-to-face nga aktibidad karong mas luwag na ang restriction. Mas nindot karon kay murag niluag-luag naman. Nalipay nami tanan nga nagpuyo diri sa Barangay 23 ug kining magsimba diha sa moske sa Masjid Taqwa kay nangano naka-simba nami diha sa moske. Kauban sa Bebot Kahes sa kamera. Ako, si Kent Abrigana para sa One Mindanao.